Mga kapaglaom, good morning! Dunay pangutana, mga kapaglaom, have you ever faced a situation wherein you are asked to give up the last food you have when you are hungry just to give it to a stranger? What did you do? Did you give the food or did you eat it all? Join us in discussing this dilemma here on Let's Pray Pilipinas, live in Cebu. Happy is the people whose God is the Lord. Yes, happy Thursday, mga kapaglaom. Good morning din ha sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Good morning, kapaglaom Kevin. Yes, kapaglaom Jusel, og pagkaanindot gayud sa ato ang adlaw karon, mga kapaglaom. Yes. Kung nag-uban na usab kita na ini atong programa, nga diin mag-inampuay kitang tanan. Yes, and but before we continue our program this morning, mga kapaglaom, amo kamong hangyoon ni ining matahom nga pag-ampo. Let us pray. Loving and gracious Lord, this wonderful morning, dear Father, we are so glad that you have able us to wake up with joy in our hearts, believing that you have fulfilled your promise to each one of us, that you have already hold our future. Dear Lord, we have different situations in our different lives, but we submit them all unto your care, and we pray that all of us will claim that eternal promise, that whatsoever the problems or longings in our hearts, the desire, dear Father, you will answer them according to your divine will. Bless us today and with your Holy Spirit guiding us. In Jesus' name, amen. Amen. All right, mga kapaglaom, to begin, let us read your prayer requests and praise reports. But before anything else, before that, of course, you would like to greet all our live viewers around the globe. Kung asa ka mo naglantaw, mga kapaglaom din ha sa Luzon, Visayas, ug sa Mindanao, ug even gawas sa nasod, kapaglaom Kevin, doon na puntay mga prayer partners sa laganlain mga dapit din ha sa kalibutan. Gani, mga kapaglaom, kung kamo naglantaw sa inyo hanga GSAT Channel 37, maayong adlaw, mga kapaglaom, og among ikalipay nga amo kamong nakauban niini laing matahom nga adlaw sa pag-inampuay. Labi na gyud sa pagtuon din ha sa pulong sa Ginoo. Go on with our day today. And of course, mga kapaglaom, if you're watching Facebook Live, we encourage you to comment down kung doon na may gusto ipadayag. Labi na gyud mahitungod sa atong programa. Labaw sa nagyud sa tanan kung doon na may mga prayer requests and praise reports. Ayaw pagduha-duha, ayaw padugaya. Ipadala, mga kapaglaom, doon natin hotline numbers makita sa inyong screens. And of course, comment down sa itong comment section if you're watching Facebook Live. So right now, mga kapaglaom, we will proceed sa ito ang mga prayer request nga inyuhang ipadala din niya sa atong programa. Yes. We have kapaglaom or sender 8748, mga kapaglaom, nagpa-apis, nagpa-ampo alang kay Mrs. Violeta Galupi nga na-confine padayon gihapon, mga kapaglaom, sa Polymedic Plaza. Hinaot ang fast recovery, mga kapaglaom, iyahang maangkon. We have also 7174, good AM. Kapaglaom, kinis si Daniela, no? And iyahang ginapaampo nga nag-ubo. Iyahang mother, mm-hmm. Yes. O magpa-check up sila. Hopefully, mga
manormal ang health iyaha nga mother, makapaglaam, you also hope for that and fast recovery alang ni ini nga atong kapaglaam. 0592 makapaglaam, nagpadala pud siya ga prayer request alang siya nga amiga, isa ka higala alang kang Carmelita. Mga kapaglaob, doon na siya'y balatian. Mahitungod sa iyaha nga breast. Mga kapaglaob, na siya karoon din niya Cebu. O gaunta, taluyan sa Ginoo, mga kapaglaob. And of course, we have that hope. Ang Ginoo, gid nato, motubag sa ato, yes, mga pag-ampog. Yes. Atong sagulan kini sa pagto. Iyahapod niya anak nga si Bernie Brian Puerto. Naapod din niya sa Cebu, mga kapaglaob. Mauli siya na lockdown pag yun. Ato ang ubanan sa pag-ampog. Makita lamang siya trabaho, the safe lang po siya. 7863 mga kapaglaom, i-appeal lang ta nato siya sa ato ang mga pag-ampo karon na magpalit sila og yuta og hinaot, makaplaster na sila kapaglaom, Kevin, yes, og ilahang kapuy-an. And we will also include in our prayer 9961 mga kapaglaom, please continue to pray alas iya house yang husband nga unta magkaroon na sila og maayo nga panglawas, labi na gyud healthy baby mga kapaglaom. Wow. Praying unta babalik na pud yung husband pagunta sa Saudi, unya pregnant siya mga kapaglaom. Atong i-appeal ang ilahang kondisyon mga kapaglaom. Lisod kung nagburos ang usa ka asawa, layo ang partner, but we will praying it comfort sila sa Ginoo and labaw sa tanan, good health sa maong baby. You have also 8597 mga kapaglaom, paki-pray pod tungod kay nagasakit yaha nga ulo mga kapaglaom, magunta duna pod unta maayo na siya sa pinaagi sa mga tambal nga iyaha nga ginatumar. Gikan niya sa Nueva Vizcaya, mga kapaglaom. Si Sebs, iyaha nga pangalan. Thank you so much for sending your prayer request, mga kapaglaom. But right now, we will be praying sa inyo ha mga request at hangyuan si kapaglaom Kevin. Yes, mga kapaglaom. Akong giabi-abi o giimbita ang tanan alang sa itong pag-ampo. Mag-ampo kita. Among dalaygon o mahigugmaon nga Dios. Anaaka sa katasaan sa imo ang trono sa langit. Ikaw, O Diyos, ang nasayod sa tanan nga kondisyon dinhi sa kalibutan. O ikaw, sa Amahan, ang nagahawid sa tubag o solusyon sa among mga problema o mga pagsulay nga giatubang karon. Pasaylua kami sa mga sala, Amahan. O ginaot nga imong pagadawaton ang mga pag-ampo, kay kami nagatuog, nagasaling nga ikaw ang buhi nga Diyos na magatubag ka namin. Amahan nga balaan, among idangop diha kanimo, kapaglaom Violeta nga karon naa na confined sa Polymedic Plaza. Hinaot o Dios nga imo siyang bisitahon, ikaw na sayod siyang kondisyon. Yes. Hinaot imo siyang pakaayuhon, Amahan. Panlangin ni siya og ang iyang tibuok nga pamilya. Among idangop diha kanimo ang among kapaglaom nga nagapaampo siyang mama. Hinaot makabaton kini og maayong panglawas. Hinaot Amahan, ikaw maga hikap kanila, maga hatag kanila kalig-on sa ilang pagtuo, nga ikaw magapanlangin o magahatag kinilag may panglawas. O Diyos, among idangop diha kanimo kapag laom Carmelita nga aduna siya breast cancer, hinaot Amahan, ikaw magahatag kaayuhan. Hinaot ikaw magahatag paglaom kaniya nga siya makabaton pa og kaayuhan siyang bulatian. Kauban siyang anak Amahan nga si Bernie Bryan nga mubiyahe pa uli ug nagplano sa mubalik din si Bong. Hinaot walay mga kakulian o ginaot makabalik siya siyang trabaho o ginaot nga makasustinto pod siya siya ang pamilya, pinaagi si imong tabang. O Dios nga balaan, hinaot ikaw magapanlangin usab sa amo ang kapaglaom nga nagaplano nga mapalit nila ang yuta nga mao'y himuon nila nga tukuran sa ilang panimalay. Hinaot o Dios, ikaw magatabang kanila sa ilang panginahanglanon. Panlangin niyo sa Amahan, among kapaglaom nga nagapaampo nga sila hatagan nimo og bata o Dios, ilabi na nga iya ang bana mo balikay sa Saudi. Hinaot Amahan nga sa dili pa imong ihatag kanila ang maayong balita nga sila makabaton og usa ka healthy baby o Dios, og daghan pang mga kabataan nga uyon sa imong kabubutan Amahan. O Dios, balaan amo sang gidangop diha kanimo among kapaglaom nga kadunay nagasakit ang iyang ulo. Sa kapaglaom Seb, sinaot o Dios, ikaw magapakaayo kaniya o magapanlangin kaniya. O hinaot o Dios, ikaw magaportiktar o magapanlangin sa tanan ng mga kapaglaom, labi na sa mga naapektuhan nining virus ng mikuyanap karon.
O Dios nga balaan, daghang salamat nga ikaw magatubag sa mga pag-ampo nga uyon diha sa imong kabubuton. O kami nagasalig tungod kay kining mga pag-ampo ang mga gidala diha kanimo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Thank you so much for that prayer, Kapaglaom Kevin, and thank you for joining us sa atong first batch of a prayer request, mga Kapaglaom. Again, we still invite you to send your prayer requests and praise reports kung do naman, mga Kapaglaom, among ikalipay na amo gid mong makauban sa pag-ampo. Gani, you can call, you can text, you can comment down sa atong comment section right now. Mga Kapaglaom, we will be discussing about this very interesting topic, mga Kapaglaom. Gani, siguro Kapaglaom Kevin, gabalik-balik na ni siya nga topiko or kining certain story sa Bible, mga Kapaglaom. Apan atong gihapong i-emphasize or re-emphasize ang maong story sa Bible nga gani makuhaan atong nindot kaayo nga mga pagtulunan karon, mga Kapaglaom. This is entitled rather A Dilemma During Crisis. Ang atong quote of the day, gi-quote kini gigikan sa sinulat ni Ellen White, ingon din haap, to all who in time of trial and want give sympathy and assistance to others more needy, God has promised great blessing. He has not changed. His power is no less than now, or now than in the days of Elijah. Amen. There you have it, mga Kapaglaom. Sympathy again and assistance to others more needy. Kung imong gibati karon, mga Kapaglaom, nga doon na kay something nga gina-desire or kinahanglan na pagiday Kapaglaom Kevin, mas nanginahanglan sa imuhang ginabat. Kapaglaom Kevin. Yes, mga Kapaglaom, sa makausa ang uluhan sa ato ang topic karon, A Dilemma During Crisis. Mo kini ang kaning word nga dilema, Kapaglaom Giselle. Usa kini ka sitwasyon nga diin dili ka ganahan mamili sa duha ka choices. Kaya ang duha importante or ang duha dako kayog epekto sa imong kinabuhi, ang duha kapilianan. So mga Kapaglaom, sa giingon ni Kapaglaom Giselle, naa kini nga topic makita nato sa 1 Kings 17. Usa kini ka istorya may tungod sa usa ka ulay, widow, no? Widow. Nga doon siya usa ka bata. Unya kaning panahon na naani crisis tungod kay way ulan, sunod sa tulo ka tuig kini nga way ulan. Unya kung imong imaginon ang lugar Kapaglaom Giselle, mga Kapaglaom nato diha. Nga walay tubig ang mga tanom na nga matay na nangalaya na, ang mga kahayupan posible nangalaya na nga matay na puntanan, ug naglisod sila pangitag pagkaon ug kaning widow iyag yung gipaningkamutan nga mabahin ang ilang pagkaon. Iya sigurong gi-budget-budget nga kada adlaw usa lang katasa nga harina ug oil nga gamay nga mailutuon sa ilang nga tinapay. Unya pagluto siguro iya pagining bahinon nga dako sa iyang anak para makabaton og sakto nga nutrisyon ning anak. Gamay lang iya apan nakita niya nga murag wa na paglaom kay ang anak, nagkaniwang nagkalisod sila hangtod niabot ang punto nga gamay na lang jud lang pagkaon, usa na lang kalutuan sa ilang pagkaon ug naghunaw na siya nga mo na gitoy katapusan silang kanabuy. And by the way, mga Kapaglaom, it reminds me also sa ato nga nasagap nga information, mga Kapaglaom, og balita nga ang capital diri sa Cebu nagahimo pud sila og kaning gitawag nila og sugbusog sa eskwelahan. Mao kini ang pagpadasig sa mga kabataan o sa mga pamilya nga makabaton sila kaugalingon lang garden. O nindot kayo, no? Nindot kay para kayo makahimo, makakuha sila mga pagkaon sa ilang kaugalingon o usa pa healthy ang ilang makaon tungod kay mga gikan man sila nga pananom. So nindot kayo, Kapaglaom Giselle. Gani ang Department of Agriculture nag-provide o mga free nga seeds, mga Kapaglaom. Nagan kay klase-klase lang ang mga seeds. O niya ang DepEd pagyod or DOST rather, DOS-7, magatudlo sama si imong giingon Kapaglaom Kevin, how to prepare these products ug unta pinaagi ni ining ang programa mo Ignite Pagbalik, ang dili lang ang ato mga kabatan-unan apan tanan, no, nga naa dinhi sa kupad sa Cebu nga ma-appreciate ba ang pagtanong pagbalik aron lang pod dili lang sa ato healthy lifestyle apan maka-provide si kinahanglan sa mga matag pamilya. So nga nung mga atong gi-brought up kining kini nga
nasagap na ito nga news kapag laom, Kevin. Unsa may in reflection sa ito nga discussion karon? Yes, mga kapaglaom. Kitang tanan, adunay panginahanglan sa crisis karon. Labi na sa itong topic karon, no? Adunay kalisod sa pagpamili. O mga kapaglaom, kaning widow, no, dili ni siya sakop sa mga Israelites. Mm. No, lahi ni siya nga tribe gikan. Apan siya ang gipili sa Ginoo. Mm. Kay tungod nakita sa Ginoo nga adunay siya pagtuo. Nga bisan pa sa matud sa istorya sa Biblia, last na lang gyud nga lutuonon ang ilaang nga supply. Mm. Pero sa dinhang nangayo si Elijah, ingon siya nga as long as your God lives, ingon siya nga as long as ang imong Ginoo buhi. Mm. Subot pa sabot nga kini nga babay nagtuo pud siya nga naay Ginoo si Elijah nga gituuhan. Mm. Og sa dinhang nga ingon si Elijah, gihatag ang instruction kaniya, siya wala nagduha-duha kapag laom Giselle sa pagtuma ni ini. That's nga right. Bisan pa sa iyang kalisod. Mm-hmm. Makapangutahan na ka sa kadaghang mga tao, siya ang gipili sa Ginoo. Mm-hmm. Kaya nakitaan sa Ginoo nga siya adunay pagtuo. Mm-hmm. Pagtuo nga andam niya unahon ang uban, bisan pa nga wala na nahabilin sa iya. Kaya mm-hmm. nagsalig siya nga kung unsay saad, no? Nagsalig siya sa saad. Kaya ingon man ang propeta sa Dios nga, kung imuning buhaton, adunay saad ang Ginoo. Nga dili mahutdan ang imong panudanan. Amen. Hangtod nga, mubalik ang or muabot ang ulan. Imagine kapag laom, nindot kayo ang saad sa Ginoo. Kaning nga babae, nagpakita gid siya pagtuo. Mm-hmm. O kung ato ang makita po mga kapag laom, makapangutan na po ta, nga, kanibang nga widow, nag-unsa man yang ginauna sa dinhang iya ang gihatag kini nga nga pagkaon knowing nga wala na sila makaon sa iyang anak. Mm. But ang iya alang gigkuptan nga nagsalig siya nga adunay buhi nga Dios nga nagalantaw andang mo provide kanila. Mm. And atong nakita sa istorya kapag laom siya nga tinuod yun nga nagprovide ang Ginoo nga to kanila. So mga kapag laom, bisan pa di ay og sa atong kondisyon naguna-una ta nga posible nga layo ta sa Ginoo tungod sa tumasala or naguno na ta nga lisod kayo nga gamiton ko sa Ginoo karon kay nagkalisod pug ko. Naay dilemma sa to ang pagpili tungod ining crisis. But as long as we are willing to serve God, then God will use us mightily and God will bless us abundantly. Amen. I think yes, thank you for that kapag laom, Kevin. I think at some point sa atong kinabuhi mga kapag laom nakaagipod ta ni ini kapag laom, Kevin, kanabag bulabay la ka sa dalan, say for example, tapos na mangayo sa imuha. Dayon ibukod-ahon nga murag kailangan man pud nako ning pagkaon. Murag dapat kay mind nga sige ato dalang ning tungaon, murag ana ba or makuha ba kag mas dako nga portion sa imuha ay hatag tong nabilin. Ito sa nangayo, no? Say muna ato ang mentality kapag laam, Kevin, nga mas murag siguro na ito sa pag-fulfill ang ato ang need kaysa mga need sa ubang tao. Makapag laam dyan eh, ang atong sugilanon kaya nung ginatunan kita nga kung ato lang day unahon labaw sa tanan ang gikinahanglan sa ubang tao, walay or posible mga kapag laam nga ang ato apog nin i-fulfill din haa sa Ginoo. Ato napamatud-an sa story ni ining usa ka widow og sa iyahang anak og pinaagi pod ni Elijah that time makapaglaom napamatud-an ang gahom din haa sa Ginoo og daghan pang mga nahitabo sa iyahang sugilanon. Mm-hmm. Kung imuhang basahon ang first King chapter 17 makapaglaom, but right now we have no time. But kato amo i-emphasize mga kapaglaom nga kung ato nabati nga kanabang dili ta religious enough nga ato ang ma-provide ang kinahanglan sa mga tao o dili ta blessed enough nga ma-fulfill ang mga needs abang tao, ato nang itugyan sa Ginoo makapaglaom. Whatever we have right now and whoever we are, makaprovide yun ta sa uban, pinagi sa tabang sa Ginoo. Thank you so much for joining us in our discussion, mga kapaglaom. Right now, we will proceed sa ito ang second round of a prayer request. We have right here, prayer sender 8225, mga kapaglaom. Brothers and sisters, magpaampo ko siya sakit, siya ulo, nagapa. CT scan mm-hmm. siya, kapaglaom, Kevin, nabuak yung ulo, no? Normal man, or nabugok rather, nabugok iyahang ulo. Mm-hmm. Normal man, wala may fractured
agi sa resulta sa iyang CT scan, yung sa doktor doon na siya vertigo o nagapanglipong pod siya. At ang iyang po iyang kondisyon, mga kapaglaom, nga mamaayo lang siya. 8679, mga kapaglaom, iyang ipapray, iyang nga bana nga si Michael Sandoval, na asya bugon sa iyang dalungan, taga Baez City, di ay sila. We have also 21, 23, mga kapaglaom, please include in your prayers sa Lina's family. They're really requested for prayers tungod kay nag-COVID patient na sila. Ihang father, labi nag-istanan. Si Paul, ihapod ni mother nga si Almira. Doon na po yung mga lain ng member sa pamilya. Mga kapaglaom, atong iampo gayod ang ilahang health, baga taas ang ilahang immune system, o ilahang sugakod kini nga pagsulay sa ilahang kinabuhi. We have also prayer center 5815, mga kapaglaom, continue to pray for total recovery alang sa iyahang nga mother. Na po tayo prayer request, gikan sa itong Facebook Live, magsugod ta ni kapaglaom ACMC. Actually, praise reports alang kang Ma'am Lourdes Gumana, that tomorrow, April 16, 2021, is her 72nd birthday. Wow, advance happy birthday kapaglaom. Uga ato ka nang i-celebrate pinaagi sa pag-drive din haas sa Ginoo. May CMC as well include in our prayers Ma'am Levy Hayo for her 62nd birthday tomorrow, April 16. We have also Ashea Gimanao Sam. Please pray spiritual guidance and enlightenment for Hinaro Zamora, mga kapaglaom, na siya karon sa Hong Kong. We have also Linda Bana, nga to ang kanunay nga nagapaminaw sa tong sa tuwa nga programa, kindly include in our prayer Rogeline for complete healing, mga kapaglaom, doon na po siya kidney problem, labi na protection gikan sa virus, mga kapaglaom. Thank you so much for sending your prayer request, mga kapaglaom. Right now, we will be praying this request at gihapong hangyoon si kapaglaom Kevin to pray with us. Yes, mga kapaglaom, sa makausa, mag-ampo kita. Among mahigugmaon nga Dios, among gipasalamatan, ang higayon nga imong gihatag kanamo nga kami nakatuon si mga pulong ug labaw sa tanan, nga kami nagkahiusa nining mga pag-ampo nga gipadala sa imong mga kaanakan o Dios. O ginaot nga ikaw magahatag ka na mong paglaom o kalipay sa mong kasing-kasing tungod ikaw man o Dios magatubag sa mga pag-ampo nga ayon sa imong kabubuton. Among idanghop diha kanimo amahan ang mong kapaglaom nga siya na bugok ang iyang ulo o Dios o ginaot nga mawala na ang pagsakit-sakit sa iyang ulo. Ginaot o Dios nga ikaw magap hikap kaniya o maghahatag og kumplito nga kaayuhan amahan. Among sang giampo amahan ang among kapaglaom nga si Michael nga aduna siya bugon o Dios og ginaot nga imo kining pagakuhaon og imong hihatag ang kaayuhan ngadto kaniya. O Dios, ikaw nasayod usab sa kondisyon sa Salinas family. Ginaot amahan ikaw magabisita kanila, magapakaayo kanila. Labi na sa lang kinahanglan nga medical attention o Dios. Ginaot ikaw magahatag usab kanila og paglaom. Ilabi na sa lang giatubang karon nga mga pagsulay diha sa ila nga panglawas. O Dios nga balaan among idangop diha kanimo si kapaglaom, ang kapaglaom namo nga iyang mama makabaton unta og total recovery. Ginaot o Dios ikaw magahikap kaniya o magabisita kaniya. Hinaot o Dios, ikaw magahatag usab kaniyang nga siya magatuo sa imuang nga pagtubag siyang pag-ampo. O among gipasalamatan nga ikaw nagapanlangin ni kapaglaom Lourdes o kapaglaom Levy sa ilang pag-celebrar sa ilang adlaw nga natawhan. Ikaw nagapanlangin kanila sa daghang katuigan. O ginaot, ikaw magapanlangin pa kanila o magagamit kanila diha sa imong buluhaton o Dios. Panlangin ni usab amahan si Hinaro nga hinaot imo siyang giyahan sa iyang espirituhanon nga paglakaw. Hinaot o Dios, imo siyang tultulan ug imong ihatag kaniya ang kamatuoran nga siya magalakaw kauban kanimo. O Dios nga balaan among gidangop diha kanimo si kapaglaom Rogeline. Ginaot makabaton siya og complete healing ilabi na sa iyang problema sa iyang kidney. O Dios nga balaan, kami nasayod nga ikaw ang naga lantaw sa matag usa kanamo ug nasayod kung unsa ang labing maayo
sa tanan. Daghang salamat o Diyos nga ikaw magatubag sa mong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Thank you so much for that prayer, Kapaglam Kevin. And again, thank you so much for sending your prayer requests and praise reports sa gihapon. Mm-hmm. Mga Kapaglao, we still invite you to continue send your prayer requests and praise reports. Gani mga Kapaglaom, among ginapasalamatan inyuhang pagpakiguban karong adlaw, di lang karong adlaw, apan sa matag adlaw gyud nato nga programa mga Kapaglaom, ato lamang hinumduman no gikan kini sa ato nga discussion in summary sa ato nga discuss mga Kapaglaom. Even though things and events that are hurtful or detrimental to our lives, mga Kapaglaom, will be thrown at us, God's purposes for us always are good. Although we may not see this immediately, we need to learn to trust Him in all situations, both good and the bad. Yes, mga Kapaglaom, and the widow of Zarephath shared her morsel with Elijah, and in return, her life and that of her son were preserved. And to all who, in time of trial and want, give sympathy and assistance to others more needy, God has promised great blessings. He has not changed. Ayaw kalimot sa mga saad sa Ginoo nimo Kapaglaom, kay kini makapalig-on sa atong pagtuo ngadto kaniya. That's right. And no matter how insignificant you think you are, or no matter how of a sinner you are or you were in the past, God can still accept you and can use mightily if you're willing to accept the light that you have received. Amen, Kapaglaom Giselle. And we would like to take this opportunity nga magpasalamat kita sa ato ang mga Kapaglaom nga kanunay gyud nagsuporta ug kanunay usab nakiguban kanato sa atong mga pag-ampo. Ilabi na sa atong mga Kapaglaom nga naglantaw karon diha sila nga mga Facebook, anya si Kapaglaom Rick de Guzman, Yusuris Jonah, Kapaglaom Sharon, ang Kapaglaom May D. Mercado ug sa daghan pa nga nagasuporta ug kanunay nagaampo alang sa itong mga Kapaglaom o alang sa ito ang programa. That's right. Dapod si Linda Bada, may si MC, mga Kapaglaom, Mary Jane Lanza, nakiguban po nato karon. We have Kapaglaom Shirley Digno, of course, Sir Bob Miller, nga kanunay po nag-support sa ito nga programa. Good morning din ha, akang Lily Guyo. Ug sa ito ang prayer center, gaina, Shia Zam. Thank you so much, Nurse Gungop, ug sa uban pa nato mga Kapaglaom. Thank you so much for joining us today. Mga Kapaglaom, again, we invite you to join us tomorrow for another wonderful time in prayer and discussing our different topics here in Let's Pray Pilipinas. Again, thank you so much for joining us today, mga Kapaglaom. Ato ang ginapasalamatan. Thank you so much for your time, Kapaglaom Kevin. Hinaot ato pang i-exercise kanunay ang kanibang pagpasalamat o mapasalamaton din haa sa Ginoo sa lain-lain nga panalangin because sila ipod kayo sitwasyon. Uh-huh. Doon ay mga nabulahan kaayo o doon na po less fortunate mga Kapaglaom. Kung doon naman sa lain-lain nga pamaagi makatabang ta sa atong isig kataw mga Kapaglaom, I think this is the right time to do that. Mangita taga itong mga tao nga bisa itong mga silingan, family member, mga close friends na to, or even mga mutual friends na to, sa lain-lain ni pamaagi makatabang kita makapaglaom dira nato masaksihan ang dako nga panalangin sa Ginoo nga wala pa nato naagian sukad Kapaglaom Kevin. Yes mga Kapaglaom, in spite of our weaknesses, let God be our strength, mga Kapaglaom. Amen. Thank you so much again for joining us, mga Kapaglaom. This is Giselle of Hope, Chalan Cebu, reminding you that God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Yes, mga Kapaglaom, this has been your Kapaglaom Kevin of Hope, Chalan Cebu, saying, let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Atong giabi-abi o atong giimbita nga makiguban usab kamo kanato mga Kapaglaom only here on Let's Pray Pilipinas, where you don't have to pray alone.